Ayaw, Col! Col! Ayaw, Col! Shit! Nakaigit! Mga ni sa starting point, Col. Padulong mo dito sa ubos. Asaw ka ba ko? Ayun, grabe ka personada ni boy. Gibriefing na ako ni Col nga di mo lahos, grabe gid ta mo lahos gyud. Bumbay sa. Oh? Kita ka na Col, sungo man na Col. Karon ra ka kitag bike nga nay sungo no. Ito lang. Tanggal ka dyan. Diri kay no trespassing diri ko. Tanggal lang pamig kadina mo matrespassing madali. Rigol. Diri. Yeah. Parte na siya sa mga trail Col. Nay matanggalag kadina, nay maplatan. Pero kinahanglan, Boy Scout gyud kada. Nakay dalang bag. Oh. Na lito na Col. Yang yabi. Stand, flies, adjustable, wristback nga shock. Relax ako la. Gamayng yayay lang kay Nicole. Ayun sa na siya. Taas kayo no. Col, kinahanglan nag-driver nga kinonsihal Col. Kaya ang unang nag-drive Col. Kini, mangtas kay Col. Pangkonsehal eh, pangkonsehal. Kinonsihal, na drada. Let's go! Ni kinonsihal. Sama, adjustable ay. Ano ay ayaw ako. Ala ka datay, una na ko ni Michal. Style gani mo, drive gani ka kung mga trail. Kinonsihal ka Col, ayaw kumpiyansa dia. Relax ami Col. Kani nga kadina Col, mahalon gani Col. Kapatay ka ng yellow Col, gold man Col. Relax meron Col, bumba pa mig kaisa. Let's go. Wa ka nagtura ni. Oh, paano?